Decorate ron sa birthday sa akong apo. Dudong Asma, see you. Inasal. Ah, hapit na dyan na nato makaon. Happy birthday, Dodong Asma Tio. Ikipasakan unjong. Dong, sige na mo dong. Happy birthday, Dong! Happy birthday, Langga! Hala, oy! Sila si Kuan. Sila si Kian. Lang. Oh. Sila si Kian dito. So, ano? Ikaw na doon. Akong pinanggang manghod in taon, di sa gintawong yung dalaga. Nga cute kaayo. Oh, mga una ta ninyo. Ngayon taon amo ang akong mga pamangkin nga. Tabaran Vines. Si Piding ra gid tayo wala. I miss Piding. Aw apas di ay si Piding. Isa yung Kuan na rin pag-abli o pagkuan mo kanila. Si Dodong Butsoy. Si Dodong Lando. Wow. Mana ka dong? Birthday sa anak ni Dodong Pidot. Mga una ta ninyo, paniud ko na ta. Nag-3 na jud in town siya. Si Dodong Matthew. Kalingawan ng baboy. Protection ako na protection kay baboy. Sakpan mga busado kita. Wow, kabugnaw ba? Buat ni Kuranan ni. Isa ko na kabasig ka naglahaw. Bapon yung bago. Lawas kong apo eh. Papak ko.